Ito sa pinaka-importante ang pamamati sa pulong sa Ginoo. Itong abrihan ng atong Biblia sa Lucas Kapitulo 16. Lucas Kapitulo 16, versikulo 19 hangtod sa 31. Ato ni puli-pulihan sa pagbasa. Kung nanginaot ko nga matag-usa mo basa yun, kaya mula nagsugod na po. Okay. Luke chapter 16 verse 19 down to 31. Ako sa 19, kamo sa 30, sa 17, kanto sa 31. Lucas dito? Lucas 19, kamo sa 20 ha. Ako sa 19. Lucas 19. Lucas 19, versikulo. Lucas 16, versikulo 19 down to 31. Ngayon rin sa 19, diay usa ka adunahan nga tawo nga binistihan og purpura og pino nga lino og naa sa kahimtang nga haruhay matag adlaw. Sorry. Usap ka nga mos na naglalaglag sa iyang lawas na lukop sa mga luka naglubong siya dool sa O nagatinguhan ang magpakaon sa mumhong nga natagak gikan sa lamisa sa adunahan nga tawo dugang pa ang mga irok nanuol og manilap sa iyang kabahog. o giantos pag-ayo dito sa In verse 23, og dito sa impierno siya miyahat sa iyang mga mata, nga sa nasakit nakakita ni Abraham sa halayo og ni Lazaro diya sa iyang sabakan. Usa bisinggit siya nga to kang Abraham amahan aloy taw na to gipadala sila sa ron diri aron itulog ang iyang tudlo sa tubig o pawan niya kung dila kay O gawas apan si Abraham ingon anak, hinumdumi nga ikaw sa imong tibuok kinabuhi, nakadawat ka sa imong maayo nga mga butang, o samang paagi si Lazaro sa dautan nga mga butang, apan karon siya mao ang gilipay, o ikaw ang gisakit. Unya si Mengon busa maghangyo kanimo amahan. May ikaw magapudala kaniya ngadto sa balay sa akong amahan. Kay ating narakoy po, so ang lalaki po, pagsusuwa siya aron pagdaan sila aron dili, anbis ay anibakit sa Si Abraham nagaingon ngadto kaniya ato anas kanila si Moises ug ang mga propeta papaminawa sila kanila. ang dato sibag apan upit, apan dili, anak, ito, adunay mabanhaw, ato kanila. In verse 21, let us read it nga patugubanganon. Og siya mingon ngadto kaniya kung sila dili maminaw ni Moses og sa mga propeta dili sila makabit bisan pa og adunay usa nga mabuhi gikan sa mga patay. Today ato ang paminawon kining true story about the rich man and Lazarus. Amen? Magapamuyo ta, salamat amahan kay pribilehiyo, oportunidad nga makapamati na usab ni simong buhi nga pulong. Amahan among pagampo ni kamong tagon sa duga among mga kasing-kasing. Ikapa amahan amo ang mga hunahuna ingon man ang among kinabuhi. Napadayon kang mag-istorya ka namo pinagi sa mong pulong. Bani kami o Dios kining pulong karon di makawang sa among kasing-kasing nga mahimo kining gabayan amahan. Sumban na namo o Dios aron ang among kinabuhi magsubay lang Dios diha sa imong kabubuton. Ubani ang mensahe all about sa kinabuhi of the rich man and Lazaro nga sa this two man na kining duha ka tawo yatugod sa mga different destination. O kamo ko ng pagkampo Diyos na kining Misaya pasabta na mo tawagin kami man tagay kami sa mga balang espiritu usa mo kasing-kasing imong tagot sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay, pwede na tang manglingkod kung ay kalingkuran. Santang ulan ng padayon ang atuwa pong pulong sa Ginoo magpadayon po siya. The story of rich man and Lazarus are true story in the Bible. Amen? Kung mag-isgot kita og istorya about sa taong dato og si Lazaro, mao kini siya ang tinuod na istorya diri sa Bible. This is not fantaserye. Dili ni siya ingon nga
gipatuo sa science. Dili siya about just like a storybook that will tell to the little children. Ang storyan sa about sa taong dato ug sila sa ro, dili ni pareha sa storybook lamang nga pwede na itong itudlo sa mga bata. Yes. Ang istorya sa taong dato ug sila sa ro, dili ni siya all about the story nga gipatuo na to sa science nga kita kunong tao gikan sa unggoy. Amen ba? Wale. Gikan mo sa unggoy. Ay mo sugot ana. Yes. Bisan atong naong uranig unggoy pero dili ta gikan sa unggoy. Wale. Ingon pa ko sa kabata, ayon pa ko sa tao. Suko ka siya natubang siyang ligo. Siya usa mo to yung gibalita. Pagtarong biha basi musumbagan ti karon. Sa ano na nabi man ka? Nga ako hurag unggoy, ang naon ako hurag unggoy. Suko ang mga tao. Yung dia yang amigo dili man brad. Dili man na maong ipanabi. So nanabi man kuno ka nga ako hurag na unggoy. Dili brad. Ang ipanabi nga ang unggoy parehag naong nimo. Mo tiga unggoy. Yung nabi man ka nga ako naong hurag unggoy, dili man ang unggoy parehag naong nimo. Mo na unggoy ano? Ang science karon nag storya kini nga kita kunong tao gikan sa unggoy, amok sugot ana. Amen. Bisa ka tolong yung naong harag unggoy, pero dili tagi ka sa unggoy ha. Na ay Dios nga nagmugna na to. Genesis chapter 1, lang taon nimo diha. Nindot kayo prastadas kalibutan diha nga naman. Gikan sa pagmugna sa Ginoo sa langit o sa yuta, kahayag o kangitngit, mga tanom, mga isda, mga kalanggaman. Kita nga tao, special ta, nagimos Ginoo. Special man ta, pastor. Kaya nga atong naong, gikan kini sa dagway sa Dios. Let us make man in our own image. O, atong naong rahurag unggoy, pero gikan kita sa Ginoo. Amen? So, ang rich man, o si Lazaro, pili ka na usa ka storytelling lamang. Dili kini lang gitawag nga katang isip lamang. But then the story of the rich man and Lazaro, it is the true story in the Bible nga gisulti gyud mismo sa atong Ginoong Hesukristo. Kaya kabalo mo kining klase nga story bisog kapila pa ni nako balik-balik ko ug wali, ganahan gid ko kini nga wali. Ay diri nako nasuta, diri nako nakita unsa kabililhon ang kinabuhi samtang napadiri sa yuta. Kung kini nga wali igsoon, kini nga mensahe, daghang gid kang usa Tagalog pa na. Marami kang napulutan na pag-aaral. Nga naman, kaya nakita nato nga kining duha ka nilalang karon niadto sila sa nagkalain-lain nga destinasyon sa ilang pagkamatay. O ato na ni siyang tagsag-tagsaon because this story is all about the story of the rich man and Lazarus. And it happened 2,000 years ago. Naitabo ni 2,000 katuig na nilabay. And it is familiar unto us nga maong story because this story is in the Bible. Kung kristuhanon ka, kung nangalagad na kas Ginoo, kung gabasa na kag Bible, wala rason nga wala ka kabalo ng istorya ha. Hindi na ka-familiarize gining story sa Bible. Ang taong dato og sila sa ro. Ang hinaot ko nakabalot ating istorya, amen? O niya, sumto na to sa verse 19. Pamatik mo kita sa tagsaon ko ni. Ato aning tagsa-tagsaon ron paghimutang aron makuhaan tinig pagtulon ang kining klase nga mensahe. In verse 19, diay usa ka adunahan nga tao. Take note. Ang illustrate sa verse 19, there was a rich man. Adunay usa ka adunahan nga tao nga binistiyan o purpura o pino nga lino sa tutang iyang karakteristik. Adunahan gid siya kay sa panuluban pa lang niya, pareha pastor na ba? Nagdiktay siya pirmi, o pareha doon ken. Kunya ni Andre, ang iyang bistig kanunay ga kinang gyud tungod kay mga mahalong mga bisti ang gisulod. Amen. Kunya ang pinakanindot pa gyud ni Andre, og anaa siya sa kahintang sa haruhay. Amen. His life, he lived a sumptuously life every day. Ang iyang kinabuhi, kabalo mo, nagpuyo siya nga grabe kaharuhay kada adlaw. Siyempre, dato man. Amen. Kita tang pupre, usay, lipay itong naong, usay, kulos maot. Ano naman? Oh, mga manato ang kinabuhi, kay pupre man. Pero dato ka, kakapirmi mong baba. Amen? Gusto ko batos sa libirin. Silipin na yun. At ako sa manginasal. Manginasal tayo, yun man. Dato man. Amen. Ang kining illustrate
19, ang kining dato, nagpuyo siya kada adlaw, nga magbalipayon. Ano man, dato man siya. Kabaliktaran sa verse 20. Kung magsubay tayo sa verse 20, di ay usa ka makililimos, abigar. Amen? Adunay usa ka taong dato, o adunay bigar. Unsa man yung bigar, makililimos. Ang iyang pangalan si Rinaldo. Amen. Lazaro. Amen? Sampulo na to ha. His name is Lazaro. Unya, kabaliktaran siya sa taong dato. Kung ang taong dato nagpuyo, grabe kamalipayon. Kung ang taong dato nagpuyo, grabe kaharuhay. Ang taong si Lazaro taon, he is a foreman. Ang iyang kinabuhi, kabalo mo? Gipahigda na siya natulog sa kamhaan sa balay sa taong dato. Muna yung kimtang ruhi kayo. Ang iyang pagkaon, mga mumuho lamang nga matagak gikan sa lamisa sa taong dato. Nito sa tinipon yung gatang sa lamisa, gana siya bumuho. Ang ipasabot niya na ang iyang pagkaon, kung adunay sinilhig ng mga pagkaon, ilabay dito sa basura, kinama sa kawang gatang. Muna iyang pagkaon, kabaliktaran sa dato. Amen? Kunya nakapait pag yun, samtang kakaon siya sa mga mumbo, sobra-sobra sa mga pagkaon sa dato, napoy sa mukhang iro. Ang iro ba? Na ba iro, ginensyon niya? Nawala. Naa. Ang iro po, nagsigig. Makaon din tayo. Laban di ka. Nagsigig pong tilap ang iro sa iyang mga samad, kabahong. Pagkaluuyang sa kinabuhi nila sa runo. Wala pa siya tarong at tuluganan, kinaro siya katulog sa streets, sa kilid, sa ganghaan, sa balay, sa dato. Wala pa siya tarong kaon, kaya iyang pagkaon, mumho lamang. Taha lang ka mo ron, digin mo mukhaog mumho. Ah, mumho? Di mo kaoboy sudan. Mga lang gani, kailangan kanon, kaya wala pala mo'y sudan. Ang ining taong, pobre taong sila sa ro, mumho rin kaon. Kunya kapayas na yun, sa mukhang pagiging ni mga iro, nagsigig tilap sa iyang samad. Kung nindot ang kinabuhi sa taong dato, kabaliktaran sa taong pobre nga sila sa ro. Kaligluoy yung kinabuhi. In verse 21, atong lang taon ng verse 21, o nagatinguha, nga mapakaon, nga mumho, o maningingon, nga mataga, gikan sa lamisa sa adunahan nga tao, dugang pa ang mga iro, nga nool, manilap sa iyang kabahong. Tinubig yung pastor, nabasa mo ako. Amen? Verse 22, o kini na hitabo, and but as suddenly, sa mga hindi inasahang pagkakataon. Tagalog ba, no? Pagdaling masabtan. Sa hindi inaisahang pagkakataon, namatay ang taong dato, namatay mula pobre. Sa pastor, manong gilaktod mo na diha. Manong wala man ingna diri nga hospital sa, manong man ingna diri nga basakit sa, manong namatay man dayon. Mo may giyon sa Bible. But suddenly, the beggar died, and the rich man died. Amen. Amen? Naas Bible eh. O kini na tabo nga ang makililimos namatay, gidala sa angin nga to sa sabaka ni Abraham, ug ang adonahan usab namatay og gilubong. Iyon na Bible. The beggar died, the rich man died. Wala gidetalye o sa hinungdan silang kamatayon, but the Bible says, they both died. Namatay sila. And it's sad to say, pinakasubok sa parandong uling soon, ang kamaturan, tungkidungan silang namatay, pero lailay silang destinasyon. Amen? Lailay silang destinasyon. Wala nang pasabot, dato, langit ni, pobre, imperno ni. Wala pasabot, dato, imperno ni, ang pobre, imperno po. No! Ngayon ang Bible, kininduha ka mga nilalang, ang rich man o si Lazaro, they died with different destination. Amen? Ang taong dato, giingon diri sa Bible, the rich man, according to the Bible, he goes into hell. Diba? Hell man daw itong amisay na itong daging Sunday? O continuation rin po din. Ang taong dato, it's sad to say, sa iyang pagkamatay, niyato siya sa imperno. And this is the real story. Imana na to, tinuod ni siyang istorya. Dili ni siya fantastic, dili ni fantasiri, dili ni Cardo nga pam! Sama na si Cardo. Ya pagkahuman, bako nagyapon, ano naman? Salita naman. Amen? Yung Cardo, ano makapay man ko, ako may direktor. Salita naman. Pero kaning iskuta na to,
karon, real story ni. Niyo ng Bible, namatay ang taong dato, namatay ang pobre, bang! Do you have favorite destination? And according to the Bible, the book of Luke chapter 16 verse 22, ang taong pobre nga si Lazaro, gidala nga to sa anghel sa baka ni Abraham. Wow, kalindot. O yun ang Bible, ang taong dato sa verse 23, bang! Ha! Miyahat sa iyang mata. Diin siya nakamata? Dito sa impyerno. Amen. Do you believe him na tungkol ang impyerno? This is a true story. Pagmata sa taong datoy, datoman ko. Kutahanan ko. Dagan kong mga amigo. Dagan kong mga amiga. Dagan kong mga connection. I am a popular person. But why? Anong na ako diri sa impyerno? Muna yung nila pagmata niya in verse 23, o dito sa impyerno siya miyahat sa iyang mga mata, nga diya sa mga kasakit, o nakita ni Abraham sa halayo, o nila sa diya siya sa makan. Yung rin sa uy, anong naaman ko dali? Paapang sinasarunas, kiliran ni Abraham. Nagsige na katawa. Amen? Sinasarunas na sa kiliran sa nindot o siguridad nga lugar. Pero ako anong naaman ko dali? His eyes, yan ibuka ba? Kabantay mo, pag-aral mo, pag mata. Oh, babana ka nila? Makakita dahil kag kahayag. O, bere ng buntag o? Kanang magdali kag buntag, tulog ka, tulog ana. Wala kailangan ng tao ni ibuka nimo ang bitana o hayag, diba? Just like this rich man, pagbuka niya na, abi niya hayag ang yapon. Pagbata niya, ang iyang nakitaan, kalayo. Amen? And then he realized that his body is already barren. Ang iyang lawas, ginubong naman. Amen ba? Ang iyang lawas, ginubong na. Batin, nakakita. Anong nakakita pa man siya? Amen? Nganong he can feel. Nganong magkabati ang pawon siya, sita siya. Pero ginubong naman itong lawas. Pero nganong nakakita pa man ko ninyo? Nganong nakakita pa man ko ni Abraham sunahan? Igsoon, mo na yung kamaturan. Kini nga itong lawas, mo na yung atong soul karon. Kabantay mo, ang pagkakita. Ang kini ang itsura na to, kini atong tingog, kini atong mata, kini atong ilong na makasimhot, kini atong mata na makakita, kini atong dalunggan na kadungog. This is our real being. Kita ni. Nasabta na to? Kung our body, kini lamang hulmahan sa itong lawas. One day, kung mapaulit na ni Ginoo, kini atong lawas, ibalik ni siya tayo lubong ni. Pero ang atong kalag, ang pagkakita ba? Makadungog, makakita, makatlakaw, makahikap. Ang kita nga pagkakita ng body na to, ang atong soul, makabaktiyag rin gihapon. Amen? Muna ayaw mong tuo sa mga sugilanon o tradisyon kamingon nga kung mamatay ang tao, impas na tanan, humana ang tanan. No! Wala para humana ang tanan. Kaya ang taong dato dito sa impyerno, nakakita naman ko. He can see. He can feel. O sa'yo naman tiyagan, init. Ang dami init mo ni yung garani. Kapag tiyan makag-init bro? Kalam na ni mo. Makakita ka na magkarakaroon? That is your soul. And excuse me, kung mapatay ka, ang imong kalam, buhi nagyapo na dito sa impyerno. And he can see. Sobrang nakakita ang gyapon ko. Anong iyong sinapatay na ko, pero nga magkapagtiyan ko ang gyapon ko. That is a very terrible thing happen. Kung ang sa katao, bato sa impyerno, ayaw pag-ingon nga dili dyan kong kakapatyan. Because sa impyerno igsoon, this is not the proper, it's the distraction. Dili pa na ingon nga, distraction na ka dito. Kaya ingon sila nga, kung ang tao ko no, bato sa impyerno, lanay ito lang, lanay na. Wala na ko na mabilin, hasta po ko, malanay. But excuse me, sayong na, tungod kay dito sa ang ingon din sa Bible, kung ang usa ka tao mo ato sa impyerno, dili na final destruction, kung dili a punishment. Amen. Usa may gitawag nga punishment. Dili sa yuta, sa una nay death, di ba na may kung makasala kag dako death penalty o punishment ta nimo kay nagbuhat kag sala. Sa dili pa ka
mamatay, makatagamtan kang sakit. Kay death penalty man. Nasabta na to? Sa impyerno, that is punishment. Dili ba, pwede ba nga panisan ka niya, dili nakakapatyag? Pwede ba na? Dili. Sa to pa sa impyerno, punishment ni. Dito igsoon ang imong kalag, makabatyag pa ka. Makakita pa ka. Maka-feel pa ka. Nga naman, that is a punishment. O paok hindi ang nahayaguman sa taong dato. The rich man can see. Oh, kung sa may nakita, he sees Abraham far off. Diba? Nakita niya si Abraham sa layo. Buhay pa din si Abraham. May testamento man ron. Dugay naman kayo si Abraham. O testamento man eh. Buhay pa din eh. Uy! Nalagi di ang bigger. Ang makililimos nga nagapuyo sa kong balay sa gate. Nalagi di ha. Uy! Malipayo lagi sila. Nasabta na to? The rich man, nakakita siya. Isang kung saan na-feel ka ro, kung saan mo nakita, mao po na yung mahiguman kung maato ka sa impyerno. Nasabta na to? Muna atong kinabuhi. Niining ka na kinabuhi aning kalibutan. There is life after death. There is life after death. Aduna pa yung kinabuhi, human niining kinabuhiya. Amen. O kayo kung tuwa na isun, human yung kinabuhiya, wala na! Ang buhay testimonya na to, kinitawag na to. Dito siya, pagbatasin ko, galingon siya, buhay pa ko! Kaya nakabalo palagi ko! Because ang explanation ni Saul, human yung kinabuhiya, naapay sumpay. Amen? Munang tao karon kumpiyansa sa iyong kinabuhi. Munang tao karon dili magtagad sa iyang kalag, naman, human ko na ning kinabuhiya, wala na. No, nasayop ka, human yung kinabuhiya, naapay, nagpaabot sa unahan, continuation. O yun ang Bible, kung nagawat ni mong Ginoo, kung nakarelasyon sa Ginoo, ang imong continuation sa imong kinabuhi dito sa langit. Pero kung wala kay relasyon sa Ginoo ni kalibutan na, continuation nimo ato sa impyerno. Sama sa taong dato. Napay continuation pastor. Napa, usab ni pagibasa niya ron. He lift up his eyes. Na sa impyerno. Siya mismo nakatestify sa kagalingon nga sa impyerno. Unya ayang nabatyagan nito kabalo mo. He is tormented. Kung saan ang torment? Gisakit siya. Nganong gisakit man siya, pastor? May kalayo nga walay pagkapalo nga grabe kasakit. Pero samtang mapaso siya, dili siya masamad. Why? Because it is punishment. Amen? Papasok, tarong na kayo, darong doktor kayo, wala na, tambalan to nila yun. Kaya panit mo na putput. Pero dito, ang imong lawas, ang imong kalag, dili na maputput. Just realize, kinigitawag na itong taong dato. Dito niya nakita yung son sa the rich man had emotion. Ang taong dato, nakakita siya, he can see. The rich man can feel. O siya na feel? Gitorment siya sa kalayo. Ang anak also, he can feel. He had an emotion. Na mo emotion nito eh. O saan na emotion? Banatiagon ba? Asam na ito na mabasa, pastor? Na-agree? Sa verse 24. Na ba? Verse 24? Mangutaan ako ninyo kung naglantaw mo sinyong Bible. Kung sa may emotion diya sa taong dato. Ha? He cried. Amen ba? Amen. Kasi hindi mo hilang dre, isang kamot. Tapi susul. Amen? Ang tao mo hilang. Tapi susul. Napatay ang taong dato. Nihilak nagyapon siya dito sa impyerno. That is your soul. Amen. Amen? Amen. That's why soul kinikilabuya human ani wala pay continuation. Nagilak ang taong dato dito sa impyerno. O sa gilakan? For mercy. Amen? O sa gilakan sa taong dato iso? Kaluoy. He cried for a mercy. Father Abraham, have mercy on me. Kaluoy itang ko, Father Abraham, anong mama ko diri? Kung kamalungo ko sa tubag ni Abraham, remember? Dito pa kasi yuta. Remember, dito pa kasi yuta. Buhong ka sa tanang mga butang. Amen. Naani mo tanang butang. Makaon mo tanang pagkaon. Matagamtaman mo tanang butang. Maimaw tanang butang. Why? Tungod kay dato ka. Pero nalimot kang na Ginoo. Amen? Amen.
Usa ka butang igsoon ibili na ko yung kabuntagon. Bisag dili pa ka dato, kung dato ka, kung naglantaw lang ka nga dunay Ginoo, di ka man perno. Amen. So remember dito mga kalibutan, nakaangkon ka tanang butang, kini sa Lazaro, wala kini siya, pero nainomdom sa Ginoo. Pinakabintahan sa itong kinabuhi, bisag pigkato taning kalibutan, atas ta ta Ginoo. Remember this Lazaro? Sa kalibutan mong muring ikaon, itilapan pa sa Ginoo, pero nakailang Ginoo, ikaw ang kakilang Ginoo. That's why you suffer din. Nag-antos ka diya sa impero. Dili tungod kay ikaw, dato. Tungod kay ikaw wala mag-repent. Tungod kay ikaw wala mag-inosol o buto sa Ginoo. Amen. Doon si Mana sa emosyon. Hilak si Mayong. Ang Abraham. Kaluhi taong ko. Dili na ko ni kaya. Kung sa ikip pag-iloy. Palihong ko. Sugo ni Abraham. Abraham. Suguan sila sa rubi. Nga kini ang tudlo. Nandiyan basahin ninyo. Ituslog tao sa tubig. Kunya ipatulo na ko dire. Kaya ang akong dila, ni kamot na tungkol sa kainit. Ipaanalang sa kong kwambi dila. Muna ang iyong nedri. Because I am tormented in His flame. Grabe kainit ako nabutangan. Amen. Ako siya si Perno. This is a real story. Amen? Amen. O sa ingon ni Abraham. Oops! Dili na pwede. Amen? Amen. Dili pwede. Kabalo kang nung dili pwede. Ikaw diha, kami dire, kahit akong bungaws to nga. Amen? Besides, there is a great goal fix. Kahit akong bungaws sa tunga. Nga kung ikaw maato ka sa, kung ikaw kung naka sa impirno, nga kung gusto ka maalis sa paraiso, di ka pwede kalapang naman, naay uplanan. Naay boundaries. Amen? Nga kung ikaw diya sa paraiso, kung maaari ka, mubisita ka na mo sa impirno, di po ka kaarto, kinaay boundaries. Amen ba? Sa impirno na ay entrance igsoon pero walay exit. Amen. Kita mamugbalayron nga naay gawang unya walay latsanan. Kita mamugbalayron nga walay gawang dili na pwede. Asa mo kabusaka sa atop? Yes, oh. Matag balayron na gini gawang. Kita gani Pinay pati daghan gawang na to. May utang mga pulo kagawang, pwede na itong bato. May gawang dire, may gawang skillet, napagawang skillet, napo dito sa tubangan, napagawang skillet, kwarto na to, pito ka mo, pito po kagawang. Muna kalas kita kwarta, si papahimog, bintana o kung ano ni, sira. Pero sa impirno, si Abraham, di naman na pwede. Taong dato ano man, na may bungaos to nga, usama ni, mag-ambak, may diha. Nagpasabot sa impirno na entrance, walay exit. Yes. Amen? Once na usa ka tawo mo adto dito, diha ni ka hangtod sa kanturan. Amen. Wala na kay gawang. Amen? Amen. Nanong hilak ang taong dato. Why he cried? Ang taong dato wala nagilak. Tungkol kay ang kwarta na bilib. Amen. Grabe ka kadagan sa kumputangan. Dagang kong kwarta sa bangko. Nihilak pa siya ba na? No. Amen. Wala siya mahilak tungkol kay nabiyan niya ang dako niyang balay sa kalibutan. Wala siya mahilak na. Wala ka to niya na. Wala siya mahilak tungkol kay ang iyang mga salakyan ng mga pajiro sa panang klaseng mga salakyan. Nabilin. Amen. No, dili na mo yung hilakan. Right. Amen? Wala siya mahilak tungkol kay iyang mga friends, ang iyang mga loved ones, o sa panayang mga kung dili nakakita niya. Wala siya mahilak na. Kabalo mo kung siya hilakan? Kabalo mo na. He cried because it was his perno. Amen. Amen? Amen. Amen, Igsoon? Amen. Kung aduna ka desisyon karon sa imong kinabuhi, hilaki karon padaan na dili ka maadto sa impierno. Yes. Lord, kaluyitaon ko, di ko gusto mo adto dito. Hilaki, Ginoo. Kaya mas dito na ka mo hilak, ulahin ang tanan. Amen. Kung ito to, bisahin ako na itong Domingo. Sa impierno, wala na'y kaloy. Sa impierno, wala na'y kalipay. Sa impierno, wala na'y prayer. Kasi kung saan pa niyo mag-ampo, mag-prayer vigil, pagkakadaan daw dito, wala na. Karon ang dapat kang mag-ampo o hilaki ang Ginoo. Na Lord, kung di ko ma-praise ng dato, ang mapos sa puno. Amen. Amen? Amen. Wala sa milak itong kinabili niya ng katangan. Wala sa milak kay nindot ay kaintas kalimutan niyang gibiyaan. Nihilak siya because he did not expect the place din siya karon. Si Inferno. So grabe man yung unexpected din ako. Wala man ako ni Damas kung kinabuhi kung nari ko dali. Ikson, posibleng wala kay gidaon sa imong kinabuhi karon nga madto ka dito. But listen, kung wala ka nagbend og relasyon sa Ginoo,
ayaw na lagi di-expect na mato kag langit, mato niya sa impyerno. Masabta na to? Amen. O lagi yung sa verse 25, verse 27. The rich man cried. Always he speaks. Kabalo mo kadahangyaw sa taong dato. Wala siya katawa. Abraham, tabagi ko no. Wala siya malipay kadahangyaw ni Abraham. Ba't kadahangyaw niya ni Abraham? Kanunay katulo ang iyang mga luha. Father Abraham, appreciate me. Father Abraham, kadasulti sa taong dato, he cried. Amen. Amen? Just imagine ang kinabuhi sa usa ka taong dato. O na siya request, Ikson. He had a request. O, nama mo yung prayer request? Nama mo prayer request? Ano mong Merkulis? Ay, naghulatan ninyo nga ato mo sa interno mo prayer request pa mo. Father Abraham, prayer request na ko lang eh. Kabalogin ko dito sa Pangiron, prayer meeting dito. Prayer request sa Abraham nga, mga nay mawali na ko drin. No, wala na. May request ng taong dato? Habang may prayer request niya? Ihatod na drin kada Merkulis sa hapon. Ay, magulat ng impyerno pa, dito pa mo sa impyerno mo prayer request. Excuse me, Pastor mo, namatong kong impyerno. Kaya ang tinuod na luwas, kaya ang tinuod nga may sincero, nga nangalagad si Ginoo. Mawari na sa mga ministry, sa bulaton si Ginoo. Prayer request, importante na, ari mo. Kisa may walay paampuan diri, isang kamot. Perfect na ka? Sa Sunday school, patong niyo perfect na mo? No, matag tao, bisan kami, o bisan ako, adunay paampuan si Ginoo. Wala kita, mawari kita simbahan arong pagampo. Wala tawon niyo na taong dato, naulahin na yung prayer request. Mga naman, dito sa yuta na mag-Bible, di man mamati. Dito sa yuta na mag-prayer meeting, di man mato. Dito sa yuta na mag-Bible study, di man mato. Dahil mga tag-trust, di man mamati. Ang tawa, ka-prayer meeting siya sa inverno. Ka-prayer request siya. O siya yung request, nasa 27 gulong at basahon. O niya siya mingon, busa ako maghangyo kanimo amahang Abraham nga ikaw magpadala kaniya ngadto sa balay sa akong amahan. Matawa niya prayer request tuloy sura. Kanang lisod man pastor, gilaliman mo na ang iyang hangyo nga ang namatay nga si Lazaro, pabalikon niya sa balay sa iyang papa. Dahan. Silingan mo Kristiyano namatay, niya unbeliever ka. One day, unbeliever ka niya ito kasi pero niya, kita mo silingan to sa langit kay Kristiyano. Bili ka Ginoo, pabalikan ko na kung silingan ginan ako, klaro gina kayo na diha si mong kailan. Patuwa ko ni silingan mi kayo na, wag kinakasulti nako. Patuwa sa balas ko papa. One day, kung gabiin ako, mugawas na yung silingan na namatay, mahal mo papa, ayo. Di ka tumunagan mo papa. Dili na pwede. Isura po ni prayer request niya eh. Abraham, palihog ko, padala pa ang sinasaro dito sa balay sa kong papa. Ay, padala yun. Kapareha mong doon namatay. Karon ningon si Abraham. Nganong ipadala man ito? Ningon sa verse 28. Kay ako adunay 5 kalalaking igsuon. Unong din sila tanan. Amen? Silingan nimo ang believer, ikaw believer. Ay mo silingan daghan kay mga igsuon. Ningon ang Ginoo ipadala ang believer nga namatay sa mong silingan. Napos tay unong kapuok sila napos tay 5 ka igsuon. So to? Ang prayer request niya nga si Lazaro moadto sa balay sila ang papa kay napasay 5 ka igsuon dito nga iya ang ipa-Bible studyhan. Iya ang pawalihan. Iya ang pasultion bahin sa Ginoo. Nagpasabot na kining tawana dito pa siya sa yuta ignorante siya Bible. Huwag di si kapalong Bible study. Makabalong si Lazaro anak sa Ginoo. Ipaanto ko ito, pasulti ko ito. O sa iyo, pasulti. Verse 29. Ito niya, usay pasulti niya. Si Abraham, ingingon kanya ito niya. Atuwa na dito kanila si Moses o mga propeta. Papaminawa sila kanila. Verse 30. O siya mingon, dili amahan. Apan kung natunay usa mo adto kanila, gikan sa mga patay, sila maghinulsol. Iyon si Abraham, di nila pwede nga patay mo balik dito. Sa kasakti na to sila. Kaya nana dito si Moses, nana dito ang mga propeta. Nasabta na daw? Ningon si Abraham, ay dili na pwede. Nana dito yung mga magwawali. Amen? Sa galangan, nanay simbahan dito. Sa galangan, nanay gusto gawali dito. Pero kung dili ka ni sila buto sa nagwali,
mga pastor, ako'y, biyagin sila magpatubang po mo. Amen. Nakuha itong mundo? Ang pre-request sa taong dato na mabalihan ang iyang limang igsoon aron dili makaadto sa lugar nga iyang natuan. Pero sa ito bang Abraham, di na pwede yun. Nakasimbahan sa galangan. Problema na nila, magpapungul-bungol sila. Pagpusog na niya itong mic, hindi pa rin sila makadungog. Amen? Kaya may mga pastor gawali pa sa kaluwasan. Sa may pulusan ng mga pastor, nagibutang sa kada lugar kung dili ka mamati. Nagpasabot igsoon na kining taong dato sa tindi pa siya sa yuta, wala siya maghinulsol. Unyo, dili Abraham Abraham, gawas ba kung kining si Lazaro balik dito, maghinulsol gina sila. Sa to pag kining taong dato, pagbuhi pa siya, wala siya naghinulsol. And then he realized dito pa siya naghinulsol sa impyerno nga ulahin na ang tanan. Amen. Kung aduna kay buhaton sa kinabuhi karon dapat dili ka angay maghinulsol. Karon one day pagtuktok ang kamatayon sa kinabuhi. Inigbatan nimo ato nakaskalayo, dili na madawat ang imong paghinulsol. Ano man? Patay na. So sa pagyay so madawat pa sa Ginoo nga maghinulsol ka, kanang buhi pa ka. Ganong buhi man pastor. Tote kita nga buhi pa, makasasala tatubangan sa Ginoo. Og diini nga time nga makasulti pa ta sa Ginoo, ang atong access sa Ginoo open pa. Pwede may sugid tanan nga sa Ginoo. Ginoo pasaylo ako. Ginoo. Pwede ba kung muduol nimo? Pwede ba lang kung taligdan ni kalibutan? Pwede ba lang kung taligdan ni makasala ng kalibutan? Pwede ba lang kung taligdan ni makasala na mo kinabuhi? O pwede ba kung musunod nimo? Karon dapat. Kaya kining taong dato ulahin ay. Bisa pila pa kaludluhon to yung bato dito sa impyerno. Wala na to epekto. Which ba? Wala na epekto to. Morning so, na-realize niya na dito sa impyerno, ang pag-ampo, wala na ipulos. But then he pray. And one of his prayer requests is, ang lima niya kay Igsoon maluwas. So ay prayer request mo sa Ginoo. Kaya pamilya maluwas pa. Imana na to, sa impyerno. Kung aduna kay tuhuan sa mga kinabuhi karon kang butaga, duha lang yun ang pinaka-best na tuhuan nimo. Nga doon ay impyerno sa mga taong wala relasyon sa Ginoo, doon ay langit sa mga taong na ay relasyon sa Diyos. Kanang duha, kung tila na si mong kinabuhi, dili na ka mo masalaag pa. Kung nagtuo ka na impyerno Igsoon, di na ka masalaag. Kung nagtuo ka doon ay langit, di na ka masalaag. Amen. Amen? Kaya kini palang daan na topic ang impyerno, kung nagtuo ka niini, na papatulog hadlok sa Ginoo. Pag ginulsol si mong masala, tuo sa Diyos ang buhi pa ka, kaya kamatayan ulahin na na. Susaw pa naman batit, bang! Bangon dia! Hindi na mabakon! Di na namasulti! Kaya ang kalaga na kung wala na kadawat, wala na si Pedro kahilak. Amen? So, ang buhay pa ka diyan ka mag-realize? Realize din my Lord. Kabalo ko, namatay ka para na ako. Gipalansan ka para na ako. Kung sa may bato na ko santang buhay pa ko, magpaliyam ako ang taon na to, no? Today, I will repent. Kung sinuso yun, kanabang pariya sa taong kawatan, baka ito dito sa cross pa. Ginoo, kung ato na kanina sa magigarian, hinumdumi taong ko. That is repented. Repented. Nag-repent siya. Amen? Kung mo na yung buhato na ito sa kinabuhi karon. Kabalo mo sa ng repentance, turning away. Meaning to say, ikaw ni karon, garepent ka, o sa imong baton, kinalang ka ang imong pagka-ikaw karon, kinalang mo ng biyaan. Taligdan tong imong pagka-ikaw. Kung unsa ka kaniadto, kung makasasala kay ka kaniadto, kung bisyador ka kaniadto, kung balayagon ka kaniadto, biyaan na to nimo. That is repentance. O magsugod kag lakaw, patubang sa bagong nga kinabuhi, patubang sa Dios. Amen? Muna tinuod nga repentance. Kaya uspon ako, Revelation chapter 22 verse 8, walay makasasala, makasulod sa gingirian sa langit. Tinuod na. Kasi nagtuo tatanang tao mato sa langit, walay makasasala, makasulod sa gingirian sa syudad sa langit. Amen. Ang katulamang mga gipa kamatarong sa Ginoo gabag naghinulsol. Amen. Mo ni realize niya, kunya yung prayer request ito kabalo mo, he pray for salvation. Kung sa iampo niya, kaluwasan taon. Sa yuta pa, sa kabalo nga ay kaluwasan. Dito na siya nakarealize sa impyerno nga naaday kaluwasan. Ano na kayo mga kapastor kaluwasan? Kaya mga ikipre ang iyang mga isuon na maluwas taon to. Amen ba? Amen.
Amen? Muna ang mga Bible ba, dili kita ang magampo sa mga nangamatay. Sila ang gampo para nato nga magpadayon tas pagpangalagad. Amen? Bali nito tipikal man kisay gampo para sa limang igsoon na buhay pa. Kisay gampo. Ang namatay. Gampo na ko nga si katuliman ako kay Sol, si Rinaldo, si Kinko, ang isa pa to, dito ba to sa impyerno. Gampo ka sa mga tao nga tuwangan dito. Ito ang pagbalim nito Kalo ito ng kalang, di ko nang mato sa hindi na pwede. Kung sa'yo magkitanong, mapo na mga niho? Kung nagtanong ka niyo pag kanang kumpiyansa ba? Kanang ulit takit sa Ginoo. Di mo po nang alihon niyo So, kung nagtanong ka karong pangpangalagad, nagsagabisyo ka, bisang gusto naman kinabuhi, nagpagtayo ka sa pangpangalagad sa Ginoo, nakikirelasyon ka sa dinang Ginoo, nagpuyaw ka sa tinudanay nga pagkamatalong, di mo nang alihon dito sa langit. Mo na nga itong itanong diri, mo po na itong alihon. Hindi na pwede nga kita mo ampo itong mga nangamatay. Bisa kung sabi itong kapaliyagon, sinusapan niyo ampo, di na itong maluwas. Today, nga makabatyag pa ka, makabatyag pa sila, dapat karoon sila mag-inulusod. Api pa ang gulong dalunggan sa Ginoo ron. Dito na kasi Berno, ang Ginoo surado na. Wala ko kadungog di mo. Naman, wala na i-access. Amen? Wala na. Mabito ang yampo sa taong dato. He prayed for salvation, he begged for salvation, he realized for salvation. Kaluwasan gina yung yampo, amen? Nagapo mo mas kaluwasan sa inyong pamilya nga nabilin pa diri ron, o wala pa naluwas, napang din na diri. Nga napa diri karon? Yampo na ninyo. One day, inigbatan ninyo na amantol ka sa paraiso, pero ang inumtumi, ang nabilin, wala pag itaw to nga nakailas Ginoo. Luwit ang kayo po. Okay, ulahin naman niya ang prayer request. Siguro, request ko rin siya namin ba? Nag-kulis pa itong prayer meeting. Amen? Ulahin. Kung ayaw mo pa ulahin kung may prayer meeting, yan po ninyo yung pamilya. Amen? No, he prayed for salvation. He prayed for salvation. He realized for salvation. Dili ang tao kung mato sa interno kaya wala relasyon sa Ginoo. Wala nakaangkon sa kaluwasan. Amen? I have 5 brothers. Ito si 5 kay suon. Ipaadto niya ni Lazaro. Amen? He testify. Iyag yung sulti kita. Iyag yung realize. Muna sa kalibutan ng suon, tanang dato. Possible na wala kayo ng kaluwasan. Salamat ako na wala akong nadato, no? Pero gusto mo di akong madato. Pagdating ako magbulos ng sige. Mutul-mutul mo ba? Sige, baka ito. Ano ba, no? Amen? Pero pasang dilang. Bisang dili pa dato din kinibuhi pero dato ta sabutan ng hipnon. Amen? Bawi-bawi yan naman Ano kapayag yun, kinukumbre kita, niya kumbre po tanig huma. Anong kumbre na ikaw so napag ibinisupay? Apa lagi? Umanin ni kinabuhi kung kumbre ta, mas masamot pag kita kakumbre kung to kasi perno. May nag-inche ka. Kaya ang inche, kung mamatay, gusto siya sa imperno. Nga naman, kaya mag-negosyo siya galo-halo. Di maka-inche. Amen? Kita sabot na to, kita nga gusto bahalang dili ta dato, ang bintahan na to, kay natay Ginoo. Amen? Mula kita nga, bisan, igo-igo lang atong panginabuhi, igo-igo lang makaon. Indog kayo, basta na Ginoo. Amen? Amen ba, kumalipayon ka na kay Ginoo. Amen? Ano ba? Ano na itong paglingon, ito na i-secure na. Amen? So kung dili palang Ginoo ang gilagaran, mundang lang po kung dili palang Ginoo ang gilagaran, mundang lang na. So may pulos, wala dili ni Ginoo ang gilagaran. Amen? Kaya kung wala lang gibago sa Ginoo ang kinabuhi, wala pulos, mundang na. Pero pasalamat kay Ginoo ang gilagaran. Amen? Pasalamat ang kay gibago sa Ginoo ang kinabuhi, kung maunay atong lantawon. Amen ba? Yung sa pastor, kung ang imong kinabuhi, nagpabilin ka karon sa imong gitindugan, na walay kabaguhan ang imong kinabuhi, diya! So may pulos na pasigarbo ka nga wala mabago ang imong kinabuhi, diya! Ato sa tinuod, nga mabago ang imong kinabuhi. Amen? Sa'yo naman kung na kayo unang God. Kung tinuod ka ng alaga sa tinuod ng Ginoo, na kabaguhan. Pero kung wala ka ng alaga sa tinuod ng Ginoo, wala kabaguhan. Very simple, sa'yo namin na. Amen ba? O, mag-realize na na, wala ka rin igsoon. Ini nga taong dato, pintigit niyang luuyang, ano man?
dito na siya nakabalo nga importante yung pastor. Amen. Importante rin pastor, no? Amen. Yung pastor ay ganyan daw-dauga. Amen. Ay. Puro ni tangkang ni dalunggang ay pakubato, ah. Nabubuo ng tao, ah. Pasalamat ay exhort ka na yung mga magwawali. Taong dato. Gagi-agi na kong pastor na sa dalan. Anak, niya pag-agi ato sa pastor siguro na ay propeta man sa una. Pag-agi sa propeta na may bigar. O, daw giwalihan sa bigar. Nidawat ang, di naluwas, pinauna. Ang naluwas, ang nauna, kinipang, taong pobre, sila sa no? Taong dato. Alam ko mangingilan, o. O, ilara ng makililimos, kay mailan daw na nimo. Ako, ay ko yung ilara. O, di ba? Kasi daw na istorya sa taong dato ba? O, sige, wali-walihin na. Total, wala man yung utok. Eh, makililimos mo na. Huwag mo siya kabalo, kato di uli ha. Salvation na dito. Amen. Amen? Mga kita i-realize kita to. Importante kita mga magwawali. Amen? Amen ba? Amen. Talag ang nakatayaan eh. Yes. Kabalo mo sa Bible ringon, kung adulay taong unang mga tubang sa Ginoo, kanang magwawali una. Kabalo mo kinsa unang mga tubang sa Ginoo, kini mga magwawali. Ano man pastor, kung sayo among natudlo ninyo at tungo sa impierno. Pila ka kalang imong tudluan og sayo, wato sa impierno. Gumikan sa usa ka taong natudlo. Ano ninyo? Gumikan sa usa ka taong natudlog sayo, pila ka kalang ang wato sa impierno. Tulong pa ako na sa mga natudlo. Muna direksyon kami, ang among itudlo, pulong sa Ginoo region. Kung ato na kayo natungog, nangasama man nila pastor diya, nagbayman na nila pastor diya, nag-isong mo na, Bible man eh. Hindi man ikong kagalingon, o dre ha, mga to ta si Paway, magligo-ligo ta, magpatawhay ta, mao nitong aton kada adlaw. Wala na tayo simba kada Domingo, pati anak ko. Tapos sa may crowd, magkuha ninyo, may perno, panaupan, makakita na to. So nga mga diba? Ang water naman na siya, di ba? Nasabta na to? Kung dili pa na Ginoo, dili na tayo mga lagad. Muna inundukan ninyo, kung adunay tao una mga tubang sa Ginoo, kami na. Kung nasusiyan ninyo ang itudlo sa inyong magwawali, itudlo pa ito, nasa laag man. Kung nasa laag ka, pipindi na nimo. Kaya basta ang itudlo dali, pulong sa Ginoo. The rich man and Lazarus, kung dili pa ninimo, tagaag pagtagad ni Misaya, wala na rason, madili ka matulog perno. Sana na nimo. Kini Misaya, bisag kapila pala ko libalik-balikon, kapila na ko ka, kawalig mga patay diha, nakustubangan dagang tao, mo ni permi kung iwali, gasyagip ako, grabe na kong paghugat, mo ni akong iwali permi, pero tao, bigyan mo dawat. Oh, may patay ka, kapila na kong iwali, bigyan mo dawat. Nga naman, sirado ang kasing-kasing. Amen. Abre ang una-huna, pero sirado ang kasing-kasing. Basta pa mabre ang kasing-kasing, una-huna, to na sinterno. Dapat di una-huna, hindi din tao na to, hindi una-huna. Daluoy, mag-isisig 5 igsoon, gahilak, maganis siya. Santa na to? Kaya ikaw karon, mo po na mato dito. Ang mo ng lawas, bumalik sa yuta. Kasabta na to, ang ibasabot, kasabta na? Kasabta na ba? Ikaw karon, mo na ikaw dito kung wala kayo relasyon sa Ginoo. Makabatihan pa ka, makabatihan pa kang sakit, makahilak pa ka. Sama sa itong ibasa ron. Ginoo man eh, real story man eh. Bible man eh. Di man eh sa pakitbook. Mao ni ang gugma ni Tarpulano o ni Tarpulana. Di na yung pakitbook. Mao ni ang istorya sa itong nalunod na barko. Titanic. Dili ni storybook. This is the real story. Amen. The guidebook sa mga tao ni kalibutan. Kung wala ka magsubay ani talang ang imong dalan. Psalm 119 verse 105. Ang kini nga libro mo ni suga sa tong mga agianan. Amen. Without the Bible, nakagalakaw sa ngit-ngit na dalan. Mo nang kinabuhi karon, gubot pa sa lukot. Walay kasiguraduhan, walay painan naman, wala ka magsubay sa libro sa kamatuoran. One day, mutana nimo, ayo, oy dayon, musir mo pulong si Ginoo, oh dayon lang. Nakabalo ba ka ni kamatay mo asa kapengon? Wala pa ta kabalo anak no, kay wa pa ta ang Ginoo ray bahala. Nganong iyo makaginoo bahala kay putakas kamatuoran. Wala kay iwag. Pero kung mabasa ka nini, makabalo na kag asa ka, paingon. Asa ka paingon kamatay mo? Sa langit na naman kay gidawat man nimo ang Ginoo. Ikaw man itong dato. Ignorante ka sa pulong sa Ginoo di. Ha? Na ako dali? Ignorante man ka. Ginang ka nga impierno, naginang ka nga langit, huwag ka na mati. Dito ka sa impierno. Karon, kisa may sisiyon nimo. Ang katong pastor, sige agi-agi, katong sapa kayo sa galangan na sige-sige. No! Ang sisiyon nimo, imong kaugalingon.
kay sirado ang imong kasing-kasing. Amen? Sorry kas mensahe. Ito pa mo tugon. Tumayo sa lusin mo din. Message. Ito sa mensahe. Intro pa mo to. Intro mo dito? Hugay mo kayo. Taas mo kayo. Message. There are two questions in our message. Why the rich man goes to hell? Nganong ang taong dato niya to sa imperno? In verse 30, na niya tubag sa verse 30. Paliw ko gabi sa verse 30. Conclusion na dinigot to mo gayon eh. Natawa yung verse 30, paliw ko gabi. Paliw ko basa sa makusog sa Bisaya. Nganong ang taong dato niya to sa imperno? Paliw ko basa sa kusog. Dradong, ano? Dito ito yun ako may grupo, para na bubasa ng kusog kayo ba? Nganong ang taong dato niya to sa imperno? Verse 30. Ang dato mitubag apan amahan dili pa kana igo. Kung adunay mabanhaw og moadto kanila, mamiya mingon. Mamiya gayud sila sa ilang masala. Ha? Nganong ang taong dato niya to sa imperno? Nganong ano? Nganong? Kay walay taong namiya sa mga sala. Amen ba? Tupang pinay, bigyan niya ako ara. Di mo na taong dato. Ginoo, kung walay mga ito dito mawali, walay mga taong maghinulsol kung mubiya sila mga sala. Sa lantas ako, na ang tao kung dili maghinulsol, mubiya sila mga sala, at siya patubang sa lugar sa taong dato sa Panginoon. Amen. Amen? Na-realize mo na ito lang tubang? Why the rich man goes to hell? Because he did not repent. Amen ba? Wala sila maghinulsol. The rich man did not go to hell not because he has a lot of money. Wala siya matong imperno, kaya dagang kasi porta. Amen? Wala siya matong imperno tungkol kay popular siya. Wala siya matong imperno tungkol kay dagang siya mga amigo-amiga. The real reason nga nung ang tao dato nga sa imperno, why? Because his position did not determine his destination. Usbon ako, ang posisyon nato ng kalibutan na dili na maoy magsugid o magpasabot kung asa ka patubang human ni kinabuhian. Sa tato, na may mga iba na maayong tao. Grabe na ko ka maghingatagon. Grabe na ko ka maayong tao, dagang kong mga amigo. Datawon ko, langit ako. No! Your position! Dili na pwede makadetermine mo kung ato ka sa langit. Sa tato, kinabayo ka lang na, kakawayo na akong tao, kapasagabuhon na ako, mabukat kay ko. So, dili na mo mo ka-determine nga mato maglangit. Although nindot ang maayong tao, maayo nga bukan kang tao. Pero ang pinakalindot, kung bukan ka, maghingatagon ka, naapunta kay Ginoo. Dili na pwedeng bukan lang ka. Kaya atong posisyon, dili man na mag-determine mato tang langit. Amen sa tato? O sa may makadetermine nga nung mato kag langit, relasyon, dili posisyon. Relasyon. O sa may rason ni mo nga nung ipauli ka sa balay. O sa may ipamatawa mo ng balay. Kaya ako relasyon ako ng papa, ako ng mama. O sa tato? Pupulin ko ng balaya kay ako ang ng balay. Muha ka na. O sa may relasyon ni o sa may mong relasyon na ako ng mama, ako ng papa. Sa may katungod ka mo pauli ng balaya. Pero kung dili ka anak kayo, kuha ba ng mansyon ay dakuha ng balaya? Ya dili ikaw, dili ka bata, dili ka pagumangkol, wala lagi ka ba? Ang hambog na di ka. Nga naman, posisyon ni mo, hambog ka. Ya dili ka tinuod, nanak. Nasabta na to? Nasabta na to? Kung na kay relasyon, may katungod kang makahibalo sa imong destinasyon. Magpauli ka sa balay sa musilingan, o mo relasyonan mo. Nanak ka natulog tayo. Tayo pala yung speakers, nasalam ako pa rin kung nakapapagod. Dili, relasyon. Siyempre yung panagdawag mong papa, paglantaw, wag kita relasyon. Wag ko'y dugo, nadalay tayo sa mga ugat. Promise. Promise ba? Wala kay relasyon na. Amen? Ang posisyon mo wala nilabot sa atong destinasyon. Bisa kung saan pa mo kadato ng kalibutan na, bisa kung saan pa mo nagkakwarta ng kalibutan na, bisa kung saan pa mo kapobre ng kalibutan na, wala nag-determine nga ba ito kag langit. Relasyon. Dili relihiyon. Amen? Relasyon, dili relihiyon. Bisa kung saan pagkadagaan mo relihiyon, imuha na tanang relihiyon sa kalibutan. Kung wala ka relasyon sa Ginoo, wa ya pulos. Sige, kung wala na tanang relihiyon, mo na. Pero ang problema,
wala kay relasyon sa Ginoo. Ipagod gyapon ka. Kabalo ko ni taong dato, daghan ni siya reliyon eh. Kini taong dato, pwede siya magbalin-balin, dato man siya. Pero wala na siya tarong relasyon sa Ginoo. The decision can make a true destination. Amen? Desisyon ang imong kinahanglan igsoon ning karong adlaw, dili posisyon. Why the poor man or Lazarus goes to heaven or paradise? Una itong question, nganong si ang taong dato, nga itong imperno, tungkol kay wala siya na-repent. Because nagbase siya sa iyang posisyon, dili sa iyang desisyon. Amen? Kung na kay buhaton sa mong kinabuhi ron, ayaw ipinagmalaki nimo ang kana imong posisyon. Kaya bisag unsa pa imong posisyon ning kalibutan na, bisag presidente pa ka, kung wala kay Ginoo, imperno ra gyapon ang bagsak nimo. Amen? Relasyon ang paundira, ang itukod dili posisyon. Amen? Bisag unsa pa nimo kaportahan, bisag ikaw pang pinaka-pobre sa kalibutan, ayaw pag-ingon nga malangit ko kay pobre ko. No, bisag pobre pa ka kung wala kay Ginoo, imperno gyapon ka. Imo man ay barugaran sa Bible. Relasyon man. John 1:12, but as many as receive him, to them give he the power to become the sons of God. Relasyon na. Si bisan kinsa ka tong modool o modawat sa Ginoo, maginosol, mubiya sa mga sala, himuon kang anak sa Dios. Relasyon na. Nimo og sa Dios, relasyon. Muna ayaw ng posisyon, Ginoo, dato kay ko sa kalibutan, imuha gito kay imo kung gipadato. No, wala labot ang Ginoo nimo sa dato pa sa kalibutan kung wala kay relasyon. Nganong sila sa ron yato sa paradise? Because one thing you know, dito pa siya sa kalibutan, he do not forget God. Amen? Samtang dito pa siya sa kalibutan, wala siya malimot na adunay Diyos. I don't know kung unsang ulang ang gibutan din sa Bible, unsang paagian na convert sila sa ro, unsang paagian na naluwas man sila sa ro, pero ang gibutan din sa Bible, una igsoon, na ay pagdinulso sa kinabuhi nila sa Diyos. Amen? Nakadawat siya sa Ginoo, and then, when he died, yato siya sa paradise. Kuyog sa mga Old Testament people, Abraham, Isaac, Jacob, Isaiah, Elijah, Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, Micah, Malachi, tanan ng mga Old Testament prophets or Old Testament people, kuyog sila dito karon. Amen. Dapat tidak sa karong pastor, yes, napa na sila. Di ba itong close? Sultihan na mo, napa karon ang mga Old Testament prophets, mga apostles, o mga Old Testament people. They are waiting us. Amen? Nagpaabot sila na to. O kabalo mo kung sa ilang mga pagampo, karon nga kitang tanan dili mo biya sa pagpangalaga sa Ginoo. One day, na-reunion ang mga kastuharon sa langit. Kuyog niya itong mga Old Testament people. Today, gibasa pati mo sila. Mao ni si Abraham, mao ni si Noah, nabuhat og ka. Mao ni sila sa ro. One day, magkuyog na muna. Magkuyog ta nila. Karon gibasa pa nato ni ang mga apostoles, si Pablo nga grabing wali. Si Pedro nga grabing wali, gibasa pa nato ni karon. One day, magkuyog na ta nila. Maglinya sa trono at ubangan sa Ginoo. Amen? Do you believe that? Amen. Yes, kita na lang gihulat. This generation, mao na lang gihulat para sa hukom sa Ginoo. And I believe na Ginoo hapit na balik. Why, Pastor? Because nakita na nato sa mga panghitabo karon sa kalibutan. Ang timailan, nagawas na. Ang mga timailan, nanghitabo na. Kung sa pa may mong gihulat, ikaw na lang gihulat sa Ginoo. Amen. Amen? This generation will not pass. Yung na Bible, sultian tika, sultian tamo. Kining henerasyon na, dili matapos. Hangtod na kining henerasyon na, dili matapos. Sa to pa, matapos ning generasyon na to ron, matapos mong kalibutan. Amen? Amen? And that is the promise of God. Promisa ka na sa Ginoo. Ilistan niya ang kalibutan o bagong langit o bagong yuta. Ilisan niya kining kalibutan nga makasasala. Kining kalibutan nga grabe na kayo ka makasasala. Ilisan niya ang bagong syudad. Revelation chapter 22 verse 1. Munaog gikan sa langit ang bagong syudad, bagong Jerusalem. Bagong kalibutan. Kalibutan na nga dili makasasala. Kalibutan na para sa mga matarong. O ikaw na isur ang candidate sa pagkamatarong. Hinaot ko kung candidate na ka, ayaw back out. Kaya dyan sabi ning makandidato ka para sa dako nga buluhaton.
Amen? Kung saan man ang kandidin pa, Pastor, ikaw na ba, gisansahan na kas Ginoo makapuyo sa nindot na kinabuhi nga ruhay unya. Pero mo kalikod yun ka. Amen? Kandidato na ta sa pagka mupuyo sa bagong langit, bagong yuta. Ang ayot na nasabto na ito isun, kinimin sa iya. The life of the rich man and Lazarus. The rich man goes to hell because he did not repent. He prayed to Lazarus, nga doon na pa siya lima kay isuon nga to silang balay, unya ipaato dito pawalihan. Pero kabalo mo, ulahin ang tanan. Today nga makarealize ba ka, today nga makasabot ba ka, today nga makasulti ba ka, this is the time to tell your relatives. Amen. Amen? So sa pa yung panuktok ka lang, nagparamdam si Juan ay, asa ito ka itong bago namatay ba? Nagparamdam. No, wala na yung magparamdam. Wala na na. Una-huna rin na sa tao. Pero nakapakita si Juan dito, dili na tinod, bikunyo na nakapakita. Ano Bible, Hebrews 9:27, and it is appointed that the man wants to die, but after this the judgment, ang imong kalag, puso na nalagod kamatayan, kung wala kay relasyon sa Ginoo, dalon ka dito sa impyerno. Pero kung imong kinabuhi sa ng ibutana, nidawat ka sa Ginoo, na ginosol ka, kwaon na sa mga angel, dalon dito sa kiliran ni Abraham. Oh. That is the real explanation of the Bible. Tanay ka lang, magsulisuloy eh. Demonyo na. Amen? Gihantilog ka. Sabi na kami sa una, nailan mi sa puno na. Uy, kanang paiyaw ko ng green nga baboy. Asa ka may green nga baboy? Madahan. Maglugos ko ito, pangitaw, ito. Paglabanan, puti man ako. Kanya, nag-iham yan yun. Pinipalit ang pintura. Naayog niya! Naayog yun. Kisa na ilan? Kisa na ilan? Hindi ito pinagbaboy, pero nangayo man. Kaya kita ang nailan. Amen? Ihaw nila ka, mailat, maayo gina. Nya green man, di na maayo. Ayaw lagi na. Ipinturahan. Maayo. Kisa na ilan? Kita. Amen. Bagahan siya. Nailat din ang buwan na ito. Ato rin pagpinturahan. Nailat yung giayo. No! Kita ang nailat. Amen? And it is appointed that the man wants to die. Kausap na ito mamatay. Human ani, hukong largo. Kung wala ka relasyon sa Ginoo para pareha sa taong dato, namatay siya, impirno siya. Impirno na na, nga na siya mata, impirno siya. Abraham, mananatos kayo ni Abraham. Mananatos si Lazaro. Tampad ni Abraham, nanuman, malipayon siya kadito sa kalibutan, naghandom siya, niduol siya sa Ginoo. Amen ba? Tingnan ang atong kinabuhi. O kung wala pa kakabalo sa mensahe sa mga kinabuhi karon, susiyan na ng Luke chapter 16. Mao ni mensahe sa atong kinabuhi dito sa kalibutan. True destination, heaven o hell. Doon na naka-H, wala na lahi H pa. Upang lumagan lang ko sa H, heaven ang hell. Pastor, napangay home. Mabalik sa balay. Wala na kayo balay. Atuan ba? Kada usa na kanito, balay, biyaan na rin mo. Doon lang ka-H, heaven and hell. Kung naa ka ng usa, kung wala ka ng heaven, ato di ka sa hell. Kung wala ka ng hell, salamat. Tuwa ko sa heaven. Amen. Diba pinakanindot, ang desisyon, kinibuhay pa ka. Amen? Pero na tayo nagwali mo patay, yung sabon mong tok-tok, dili na nakadungog, dili na nakasulti, dili na naka-realize, dili na nakatubag, ano naman, wala na. Pero ang iyang pagkaisiya, nibatyag rin po humanin ni Kunubuya, sama ng taong dato. Amen? Bisang asa magkalbutang, bisang asa magkakapuyo, bisang asa kabuanto, hinumdumi, ang imong kinabuhi na imisahe. Nakakalimutan na kay naakay tuyo og tumong ang Ginoo nimo kaya doon na kay duha ka padtuan human sa kamatayon. Amen. Ayo pa nang pray ang sabto nato mensahe all about the life of rich man and Lazarus. Let us stand, manindog ta. Dugo tulong ulo na mag-pray ta. Respeto ko kay invitation. I hope na ang mata ko sa mamati yun, no? Sa mensahe na gihatag na to sa Ginoo. Isend akong invitation sa mga tao wala pag nakaangkon sa kaluwasan. Sa mga Kristohanon, kunya na pasunod, sa mga tao nga wala pa nakaangkon sa kaluwasan. Hindi ka mutago na kabalo ka nga human sa imong kamatayon na doon ay impyerno. Aduna po'y langit. Dili sulak pa nga nakadungog ka sa mensahe. Dili po na emergency nga niari ka nini kamutago. Dili po nimo tuyo nga niari ka kamutago kung dili tuyo sa Ginoo. Nakabato na ba kag relasyon sa Ginoo?
What I mean is, naginulso na ba ka sa mga masala? Ikaw kang Diyos naging istorya? Nakarealize na ba ka nga andan mong biyahan ng masala? Kung nagkaunaw na ba ka nga mudawat sa Ginoo dili imong dawaton reliyon ko dili relasyon. Tungod kay ang relasyon mo ay akong pundar na kinabuhat nga desisyon o pundar na kasiguraduhan. One day, if you die, if you have a relationship with God, you will go to the paradise in heaven. Karon ka mong kung wala pa ka nagadawat sa Ginoo. Kung di ba mo siguro ang imong kinabuhi, nga man kilibutan na asa ka paingon. Karon nga oras, pwede nimong siguroon, ina Ginoo Lord. Decided man ko, dili na ko siguro ang langit. Di pa na ko siguro ang impyerno. Pero sa lang akong isultin may mo, dili ko siguro ang langit. Impyerno dyan. Kasi may mga bato, today, repent, ito sila yung mga sana. Panahon na nga, desisyonan ko magawin mo, dawato naman Ginoo sa mga kinabuhi. Inang Ginoo Lord, karong ang dawa, andam di kang dawato. Pasuglong tikas kung kasing-kasing, papuyo tikas kung kinabuhi. O andam kung magpuyo, pagsunod, sulod ni mo. Isa-misama niya na, madawat sa Ginoo. Sa mga bisita, isa-misama niya na, gusto madawat sa Ginoo. Build relationship, not religion. Wala ba? At na sa mga believers, karon ng muntaga, nakabalo na kasi mensahe sa mga kinabuhi. Kristohanon ka, pobre matao ba dato? Wala kay ni igo nga pasigarbuhon ang atong posisyon. Tungkol kay ang atong posisyon ng kalibutan na wala ni bili atubangan sa Ginoo. Pagdato man tayo ng kalibutan na wala kinibili atubangan sa Ginoo. Nano may kayo nakapastor wala bili pagdato. Tungkol kay ang tagiya sa tanang butang Dios. Bisan ang nani mo karon tagiya Dios. O kung pobre ka nya wala pa kay Ginoo, wala po maayo nga desisyon. Kung saan hindi ka magtagon, ako magayon sa mga Kristohano. Will you please come to the front and say, Lord, I know, ang giniginabuhi isiguro na nako ang kalawasan. Karon Lord, pag-istorya ko nimo. Dili ko mapareha sa taong dato. Ang taong dato. Ulahin na yung prayer meeting. Ulahin na yung prayer request. Nag-ampo siya sa liman niya kay suon nga to sa kalibutan. Lord, yampon ako kanimo karon. Sugod kaniya tuhan tudro na ako ang priority nga ako pamilya madala sa tiilan sa Ginoo. Ako mga relatives sa akong mga kaila madala gyud diya sa tiilan sa Ginoo. Ina Ginoo ko nung gago Lord. Di ko mapareha sa taong dato. Naulahin na iya pagampo. Gusto na ko karon nga ako buhi pa. Gusto na ko karon nga makabantyan pa ko, makasulti pa ko. Lord, akong i-commit nimo. Akong pagampo nimo. Gamit ako nga maluwas mo na kong banay kay dili tiyaw ang tawo mato sa Ginoo. Kinsa may sama niya na? Kisa may sama niya na. Pwede ka man istubangan. Istoryahan Ginoo. Sa altar niyo, dahil sa altar lang po. Sa altar. Istoryahan Ginoo na Lord. Dili ko gusto kung mama, kung papa, kung may suon. Mato sa lugar sa kasakitan na mawag kayo sama sa taong dato. Isa pigado lang may kinabuhi pero ang akong ipangandoy sa kinabuhi ng tibok na kong pamilya madalagin sa langit. One day, adun na reunion ng mga Kristohanon. Kung sa aming malipayo, musugat mo dito tibok na kong pamilya. Magkudyaka sa kalipay, sa pagsugat sa mga Kristohanon. Ginagawa na, Lord, tabangin ko. Lord, di ko maparehas ng taong dato. Nga ulahin na iyang pagbahay. Ulahin na ang iyang pag-realize pag ginulsol. Tungod kay ang kinabuhi na tuwa sa imperno na wala na second chance. Wala na kaduha na chance. Today, nga samtang makasulti pa ka sa Ginoo, dila kay Ginoo. Cry to God, dila kay Ginoo. The Lord, sorry kung sa'yo nagkulang ko. Sorry kung bata kayo ko sa pagtuo. Gabiligin ko, tagaan, o wala gito kaisog musulti sa ako ang mga palibalay. Sorry Lord nga, kada-adlaw may gakaon, kada-adlaw may gatulog, kada-adlaw may gakuyog-kuyog. Pero bisan ang kaluwasan, dili man ako masulti nila. Bisan ang kaluwasan ng isang amahan, dili man ako masugid nila. Tabangin ni Lord. Kuwanti, di may pang maparehas ng taong dato, ng mato sa impyerno. Nagkuyog may kaon, kuyog may katulog, kuyog may paglaba, kuyog may tanan sa tanang obra sa balay. Pero unya dahil sa di kaduha nga destinasyon, magbulag ni. Di ko musugot ang Lord. Ako mato sa kahimayaan, unya sila maadto sa kasakitan, di ko musugot ang Lord. Today, gamita akong baba sa man ni Jeremiah. Maisog na musulti nga ito kanila. Sa akong mga bata, sa akong mga ginikanan, sa akong mga kasilinganan, sa akong mga kaila, na wala kanto o wala nakabalo sa kaluwasan. Masayag ka nga dili tiaw ang impyerno. Ato nabasa ron, ato nadungog. Ato pag yung nakita ang taong nato, gahilak siya, nagpakiluoy.
Nangayog tubig ni Lazaro. Naglukso-lukso sa kaguol, maghilat, pinagpakiloy, pero ulahin ang tanan. Karon kadili pa ulahin ang tanan, pa kayo kaluoy sa Ginoo. Surihan Ginoo, Lord, kabangitan ko. Kini akong panimalay, palangga kayo na ko ni, gigugma ko ni. Kini kong mama, kong papa, kong igsoon, gigugma ko ni Lord. Dili ko gustong ako maatos kalipay. Sila unya sa ikaduhang ang kinabuhi, maatos sa kasakit. Inang Ginoo, Lord, tabagi ko. Surihan Ginoo, ilating Ginoo. Padayon lang sa paghangyo sa Ginoo before to close. I pray for these young ladies, boys, or even Tatay Norbing na atong ni siyang puwan na ilang handom na ang ilang banay po maluwas yun, magangkot sa kaluwasan. Kunya, dili mga po sa terrible nga lugar na maong ito, no? Dalay ko mamahan, ini tuhon, salamat sa imong pulong, salamat sa imong mensahe. Yapon ako Diyos, kini mga igsuran karon nga nagluhod yan nimo. This is the real story of our life, Diyos. Tungkol kay real story po na mong iskutan karon. Kininood niya mahan, niluhod me, bihilang me, para di mo. Idilig tiyaw, ang lugar, may imperno, samas mong nadungog ron. Ang imperno, sakit, kaguon, magsigit ang Pangilooy, pero walay mo tubag na to. Pero salamat Lord, di karon pa lang dahil, dili ka bumol. Wala ka nagpiyong. Wala ka, gisirado ni mo, wala ni mo gisirado yung dalunggan, wala ni mo gisirado yung mga mata. Istoryahan kami Lord, hindi ko magtagol. Pila na katuig, pila na kabulan, nilabay. Di kaya po pagkasulti, di ko ka igog istorya sa akong pamilya. One day, ni-commit me nga, Lord, palihog, lisuwa ang kasing-kasing sa kong mama, lisuwa ang kasing-kasing sa kong papa, lisuwa ang kasing-kasing sa mga kabataan, lisuwa ang kasing-kasing sa kong bana, sa mga asawa. Lord, kanaglaw na ko bigyan yun mo. O karoon pa lang daan, nasumpayan na po akong pagkakampuamahan. Kaya mong hintik na lisuwa ang kasing-kasing sa kong pamilya. Tungkol kay dili ko gusto nga kada-adlaw mi gakuyog, kada-adlaw mi nangaon, matulog, buyog, pero di ay sa kaduhang kinabuhi magbulag mi. Di ko musugot ang alon. Kung nakaroon na mga sabangi ko, pagay ko kaisog, kalang malungit nun, kung ako Diyos, yung magalang spirito, aron masulti ko ang ato sa akong pamilya, may tungod sa kaluwasan. E dili ko gusto sila, pato usab sa ito. Isang mga lon, ining kartuhon, ining mga gustuhanon karon na pabiling pagtindog, ako nga pagampo mga bisag na alam mo sila diha, nasayad ko ako sila i-comment diha kanimo, dapat sila i-hangyo diha kanimo. Kung sa karon Lord, ining kartuhon, salamat, gustuhanon, abre ka nun ay lang kasing-kasing sa pagdawat sa imong pulong. Isahan mong kagaling mga mga, isahan mong kasing-kasing, hangtod ka mo balik na yung kalibutan na. Pagpaabot minimo, na sa pilipan niyo tapuson ng kalibutan, kaming kibong pamilya, maghiusa, na masugat niya kanimo sa kami na. This Family Sunday, this July 31, we are praying Lord, na ako mama, na akong papa, na ako mga iso, na akong bana, na akong asawa. Na matubang ni mo malipayon, nag-awit niya ni mo malipayon. Salamat Lord sa kasiguraduhan sa pulong, na ang isang gustuhanon, dili posisyon, ako sa katao, dili posisyon ang kinanglan ko, dili ang relasyon. O karon lang Lord, gibundaran ako ang relasyon din mo. One day, if I die, I will go to the paradise ng isa at kanapan. O di ko mo ang gusto nga, akong pamilya, mato sa interno. O sa karon, ang claim ni mo kaisog sa pagsulti kanila. Salamat sa mensahe ni Gotohon. Salamat sa mga tao na dito karon na idawas sa mong tulong. All these things we ask and pray in Jesus' name. Amen. Okay, dagang salamat o mayong udto. Okay, dagang salamat no, sa ato ang mga kastuhanon na maghimong commitment sa Ginoo. Actually, ang ato nga nag-desire real story ni tinuod nga kaagi ni o tinuod nga kaagi ni sa rich man. Muna nga ito ang pagpakisulti sa Ginoo tinuod po. Amen? Tinuod ba ito magpapakistorya sa Ginoo? Tinuod yun. Kaya para dunggon yun sa Ginoo nga ito ang mga pagampo. Amen? So, nini pa na, mga unta, ang ating mga bisita pagkakaan ninyo. So, napatay service sa hapon.
birthday day. Ang birthday day, no? Wala yun, ang birthday hapon na. So, like it. O, katahan na to si Pinsin. So, di si birthday daw. Ha? Ano, kuha ko to daw? Cellphone daw, atong katahan. O, atong katahan niya akong partner sa Galangan Kerme, no?